Gipadadaan na og show cause order sa LTFRB7 ang operator sa taxi uban ang driver niini nga gireklamong nag-overcharge sa pasaherong K-pop star nga si Choi Subin. Ano ang report ni Alan Domingo? Matod ni LTFRB7 Regional Director Abu Samin Matuan nga nakadawat sila og complaint gikan mismo sa fandom sa K-pop star kalabot sa kasinatian sa ilang idolo nga giingong gi-overcharge sa taxi driver nga gisakyan ini gikan sa airport padung sa usa ka hotel. Una nang nag-viral ang video nga gi-upload sa social media sa K-pop star. 300페소 정도 나온다는 걸 알고 있으니까 300보다 조금 넘게 부르면 일단 화내보자. Matod sa LTFRB official nga inay 300 pesos ang estimate nga plite, nangayo ng daan ang driver og 500 pesos sa airport pa lang o sa pag-abot nila sa destinasyon gihimo ng 1,000 pesos. Apan wa mosugot ang K-pop passenger, hinungdan nga gibalik kini sa 500 pesos. Labaw sa tanan, wala matod pa mo gamit og mitrohan ang taxi driver inay nangontrata kini nga usa ka dakong kalapasan. Gihimo matod pang rason sa driver nga mipamahal sa spliti ang kamahal sa presyo sa lana. The gas is very expensive. 아니 사실 500페소도 비싸게 준 건데 여기서 1000페소를 불렀어요. It really triggers our attention because yung nangyaring flagrant violation ng terms and conditions ng CPC doon is malaking impact niya sa ating tourist industry. Gihimugatan ni Direktor Matuan nga dako ang impact ang gihimo sa taxi driver ilabi na sa natad sa turismo sanglit. Usa ka nabantog nga turista ang gihimuan niya sa ingon. Busa gipatutukan mismo kini sa ilang uluhang buhatan. Mipagawas na og show cause order ang LTFRB ngadto sa taxi operator uban ang driver. Gipasabot sa LTFRB nga bisan og ang driver ang nakahimo sa overcharging, adunay gihapoy tulubago ng operator tungod sa kapakyas pagsiguro nga dili mag-abusar ang ilang mga driver ngadto sa mga pasahero. Kanina pinatawagan ko yung operator and then inamin naman ng driver yung allegation, and then we will be having an initial discussion with them mamayang 3:00 ng hapon. Gawas sa multa nga posibleng ipahamtang sa LTFRB ngadto sa operator, posibleng irekomendar usab nila sa LTO ang pagbawi sa lisensya niini o kung mapamatud-an ang kalapasan niini. Gani hayan magatubang pa og kasong kriminal lakip na ang estafa ang maong driver. Na huwag samantalahin yung pagkakataon na gawin nating dahilan yung pagtaas ng presyo ng gasolina at krudo para samantalahin natin na singilin natin ng mas mataas na pamasahe yung ating mga commuters. Samtang ato sa phone interview sa liaison officers sa kumpanya sa taxi, gikasubo niini ang pagkalambigit sa driver. Matod pa, sige nilang pahimangnuan ang mga drivers. Ang nalambigit nga unit, rent-to-own sa nagmaneho niini, maungwa sa yarda na kaparada. Ato din silang ikuha namin dili gid inana kay naamantay bisunod nga role sa LTFRB nga balaod pa sa taxi. Nasa franchise. So muna sige ning gipahimangnuan na nila ganit kanang madungga na to sa gawas sa sahay nga dunay mamalibad o pasahero, mugin na silang inan nga public service maning ato. Dugang ni Idabalos, taliwa sa krisis karon ang kumpanya adunay gihimong lakang aron matabangan ang mga drivers. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Isda.